great day guys. Pasensya na sa atong camera nga kurog-kurog pa. Para tuon po man good pero bawit na sunod. By the way, first time na ako moagi sa tulay. Ngayon nani guys. Sabay ko ninyo. Kulbaan gamay pero guwapo mo na po ng experience. Guwapo po kayo. Mulabay ka sa tunga sa suba. Guwapo guys tanan guys. Experience. Oo. First time ka drive yung motor. Na-try ko ginani. Nag-backfly ra mo guys. Karon kasakay dun sa motor. O na-experience dire sa Paumon Bukidnon guys. Maka-experience. Kamo sa dire ilaag mo dire sunod. Puman sa presentation, nakalaag po yun ginani nga mga lugar guys. Guwapo kayo maka-experience kay ginani. O nang sabay na sa Sunday. Wish day. Ay, di yun.